Wala may ungot. Okay, ang ilista og propeller shaft. Kaya nalalom na mag-leaking. Lalom gino guma rin nagkuha no lalom sa dugayan gud. Ano tong gabasa? So kani mo ni bag-o clean kayo. Ilis na punta og BELO og oil seal. Itong graso. Ang number sa oil seal 22/32/7. Putla na itong spring para QO magigay siya. Kung kwenta ra si Amarili, ganun dito rin sa shop. Hindi ako siya? Daog kaunom. Hindi si Kuan rin, no? Pitan. Hindi. Okay. Ito padanlog para dali masulod. Ini wala ni kaban ni kay lisag bag-o. Nato dali rin ito daw itong oil seal. Guys, sulod ay. Ulag padandog dugay. Sulod na. Ha? Dali lang. Ayun, kanito yun. Umok, ganyan dugay kay itong kuhan pagtangtang ko kay kubol. Para kadali. Wala yun.
Uy, Okay. saan ba ito? Manidaan, oh. Lalim na pang daan. Bago. Kopling.